Tay ni tuwigar ay bago presidente. Kamahal mang bugas. Sila nakatindahan akong palitag bugas. Mahal kayo tag 60 kilo. Palitag na ako kwarta dre 100. Palitan ni ko sa kilo. Apay bulat. Wala mapilin. Atay, sarwe kaning tindahan na dire. Murag mo ni akong pag-asa dire. Barato ring bugas dire ron ba? Ayo. Yo. Oh, Amoy bugas dire, boss. oh, bugas? Kompleto ning tindahan na pagamay-gamay ra pero unsa imong kinanglanon na adre tanan? Pipilan yung usa dire ng bugas, boss. Ay, tag 40 ra na imong bugas dre, barato ra kayo. Di ni pareha sa ubang tindahan diya nga mahal kayong presyo. Pila man dai mo adi ay? Ay, nindot na ganin mo dire, boss. Barato ra, lahi sa tindahan nga uban nga. Kuan man. Mahal kayo ang lang precious bugas. Tag 60, 50. Ay, pakuanan lang kog kuan be. Tulo, boss. Nging kulang ra kog kuan, 20. Ay, okay ra kayo. Be, masagatos be. Ibalik ra diri ang 20 unya. Basta ako okay ra kayo na. Be, ambi na. Pila, ako sang takuso na. Nyara ha. Oh, sige, boss. Paabot ako, boss. Oh, paabot-abot ra sa diya ha. Okay, kitapos pa ko dre. Oh, sige, boss. Paabot ako, boss. Oh, okay. Atay, niya rin paabot dire ba? Hindi ako na magtagos. Boss! Wapa ka magtagos diya, boss? Ganyan rin paabot dire, boss. Oh. Mana na jud oh. Oh, yara. Matay. Mau na mong bugas, boss? Sa mana ice cream de? Adili binuwang oy. Bugas tulo man ako imong gi-order. Mo man itulo na mo dire. Na bukan ingon po dayon nga mauna ni. Oh. Ambil na lang, boss. Sam ni binuang manimuang. Adili na binuwang boss kay kabalo ka nga mo na presyo sa mga bugas ron mahal kaayo ni. Ano ni kuan yung bugas? Wa man ni kabot sa 3 kilo. Oh, ayaw kalimtin ito imong kulang ha. Nga 20. Asig malimot pa ka. Tay. Galaw-galaw ka yung paninda, boss. Pila man asam na yung presyo ani bugas, boss. Wa man nimo gi istampar, boss. Wala ka kitaan ng papel yas babaw oh. Ha? Kana, boss? Papel man na, boss. Asa man sulat ana? Wa man na sulat. Ay. Buwang nabali man di ay. Yara oh, kilo para makita gyud ka. Oh. Nawa. Ay, ako lang idawat gini mo itunol. Oh, para makita gyud ka oh. Basta ha. Be, tanaw na to ning presyo ani. Tay, saan na boss? Napay bugas nga BBM, boss. Saan na, boss? 1,000 nya. BBM pa ang pangalan. Unsa? Napay bugas ng BBM. Pangalan, boss. Oh, nara, boss, oh. Ay, nya, kanang usa, boss. Nang papel, boss, nga way sulat, boss. Unsa man puna dia, boss? Ay, presyo po na sa bugas. Nabali ra o di ra oh. Nakamutan-aw. Oh, tawa dia. Be, basig barato-barato na eh. Tay, barato ram laging kilo ani, boss. Nga bugas, unsa ni MP? Kanin lang, boss. Pwede ako iuli ni boss. Ay, di na pwede. Palit na lang uso, buganahan ka. Saan day minay anang mga bugasa, boss? Kanang BBM o MP. Ay, kay nangutaw naman ka unsay mga meaning aning bugasa. Tudloan ka para di ka matalang. Kaning impe, muna siya nga impe. Kay may pa kani imong gipalit ay gipakyaw. Barato pa tani. Nya kani palit mo kag BBM. Kabalo ka unsay BBM? Ay, nya, unsa man day ang BBM, boss? Aw, kanang BBM, muna siya gitawag nga basta bongbong bugas mahal. Kabalo na ka. Aw, kabalo na ko, boss. Sapog ka nga wa makagaingon nga naa day MP nga bugas. Rato pa. Okay, salamat, boss. Di na kong palit ya usop. Oh, salamat po. Gago! Sam yung bugasa, oh. Tinghala. Lugos yung gani ni ka. Tandog sa kiluhan. Ya, tag 40. Atay, kung palit dito usop, boy. Atay, pag uli goto man.
te, inaanay gid ning dagan ta. Gutomon ta ba? Problema ani ron, arbay hindi ko papa ani. Ito ang side. Tong yung cord. Yung cord. Asan bro itong batawa man dire? Laag na po to ay. Pa, nakay nilungag dire pa? Eh, gutom na kayo. Ngita pa lang nilungag nga bago pa ta naabot. Paglungag ya, kay walay nilungag. Tapoy biya kaya sigdo lang basket ito niya ako pa'y palungagon. Magsige pa kag pagulbol. Paglungag ya, asang bukas dire? Uli rabi kag mo kaon. Nada sa balunan. Lungaga na dia. Utdan ang usa ka plastic. Wala nga maabot paghapon. Ang buga gud di papa. Isa gid ka plastic nakadawat ba nig senior citizen? Oy, taro nga paglitok, gulang lang ka. Wa pagyapo kay buot, senior citizen. Mo na imong gi panghinambog sa ko pa nga isang plastic? Nga, oh? Sus, skincare man isa mo ah. Nanti ka nga uska plastic, budgeta ganina nga maabot paghapon. Okay, matulog sa ko dire. Bukawar ako ug luto na. Sige pa, ako'y bahala na eh. Abtan ginig hapon ron. Ako'y bahala blong aga na eh. Kaya bunukan na to nig isa ka ba ni. Pilirong sabaw. Abtan ginirog hapon. Awaro. Busog ginirog sa papa. Sus, tungod sa kamahal sa bugas. Wa na yung kasulay kaon nga. Busog ba? Uros na lang hilab. Pero diri kay pare, siguro gikuaning busog ron kay ay ambot lang basta kay. Pre! Pre! Uy pre! Mayong to pre! Mayong period to ba? Saan pre? Say samukan mo pre. Ay bago pa kong nakapiyong-piyong. Bro, unsa may ato pre? Matay pre. Mahala naman din sa bugas pre no? Bitaw pre. Pagkamahala na bitaw ng kuan tong bugas kilo. Lahi po'y ato pre ba? Di suri-suri ko sa imo diri pre kay wala ba ko kasulay busog pre karong panahon na kay puros na lang hilab. Sig na kay linong ag pre ba? Sig bahaw ra gud. Ora na imong kuan pre. Og bahaw ra imong kuan pre. Dili na bahaw. Init jud. Daw na galong agya si kuan imong ihado. Jungkord. Ay, naday kong ihado diri pre. Himala lagi pre, wa kalaag, naglungag pa. Lagi pre. Sa duwe nakaon ana nga nabutan marong adlaw. Pero ako sang tawgon pre ha, kay nagdungang na bisig luto na ba? Dong Jungkord. Pag kuan na dia dong. Luto na na. Oh, luto na kanihara. Pag kuan na kay nasi ninong nimo. Oh, luto na pa. Oh, paghukat na dia. Ay gawkat na ko. Eh, para makakaon ni ninong. Siguro giniron, busog kita na eh. Malakayo. Dali po ng lihok. Ay, perting malaha. Wala ra ganin na kuhot da kay para panyapon na to ning sobra. O pa, luto na. Malakain na eh. Nahinay rin ninyo kay sus, panyapon ng sobra. Ay, pre, luto na pre. Na pre, kaon na ta pre. Usa man na pre nga, skin di man na pre, naka-plastic man lagi na. Naunsa man ka Jungkord, mo makay buot. Apil man na maglungag ang pati plastic. Anak ka isa ka plastic di gilunod na ko apil plastic. Ano kana igo pa na ninyo kay para mabusog mo. Na pre, kaon na pre. Kaon higop na pre. Sige pre, gamay ra ko pre kay. Sus, samot man ko hilab akong tiyan ani. Unsa man ka pre? Ano yo higopi ba? Ano ra pre? To. Ayaw di ma.